exhale, exhale. Kita nagbed ka mga ano na. Apo, nagbed ka mga ano. Inyindak mo sa mo tinanganan. Pero may akala kita mo tabugsik ko na eh. Apo. Ano di gitu? Batil patong. Fried chicken, temesa ka sa naibus mo yan. Dapat ito, ginagda ka. Medyo ni ala. Kaya di ka doon ka. Pinaading ko. Pigsa mga ano. Sinimo, may ko nagtaktak. Paumay. Pero may naimas. Parang ni Uncle eh. Uncle. Pero may pinangbusog mo kan Uncle. Isang arte, favorite na kaanakan. Tinente oh. Ante, ni. Oo, na dami di balay dante na Kita mo. Kininap na, napo nagitulang nga mo na eh. Kita mo na eh. Sa kabila oh. Pauna pigsa mo mga ano. Di mo nagkut ko di fried chicken. Anang ko di. Kita mo tadi kita sitang ni ada kadua na kapoy. Dua. Kamu de jani oh. Ini pupuk lang mo. Payag mo lata marikrik nam. Kumayata talaga nang medyo sakit-sakit tel. Check up ka. Salo ko pinang check up mo mag. Check up ka dara ma. Kasano ko ma? Ay dito ni. Na? Ada. Uri kita mo. Blood pressure monitor. Blood pressure mo nito? Oo. Pas ko na, may nata ka na. Maya, pas mo man. Yung ka na, Kailan? 20 minutes lang. May minsan. 20 minutes. Kainan na ka na. Kamu mo lang operitan? Oo na. Kapit mo siya ka mo. Diyan ka mo, kamu pwede mo magbasaw. Pasaman. Yan na. Watson. Tama mo na yos. Alam ka na, pasaman. Test yung belang no, may pala na heartbeat mo. Suso din ah. Suso. Mangas tira ka. Inhale. Hey. Made. Apa? Napaspas. Paspas. Napaspas. Dek? Napaspas. Tugot. Sa kabalyo yan. Pwede di ba? Di basta. Libak talaga. Nagbasa ka sa tinersing. Ginenersi nga. Doktor, bandang nga rin ka. Lagot tira. So, biniba na. Driver, doktor, cooker. Ano ba? Engineer. Dancer. Rapper. Yes, mo. Mayat, utan na. Mayat, etan. Permay. Permi. Nih, piksa-piksa de puso na nih. Pitik-nan nih. Pitik na nih. Nih, lo. Nih. 124, 128, 125, 138, 143. Nagdato mo tayo. Bumaba na. Nih, 125 over 81. Normal. Ay, po bandang yan. Normal kita man nakakato. Mga sakti ba din? Kaya mo si Kamal. Siyakan. Blat ng Kamal. Uy na. Sabi kita naman. Mamaya ka na. Pata ka mo na. Naggalgal ka ta. Tingin ka mo ta. Nangaraw. Tak. Angkel. Dati ang mga doktor ka. Doktorero. Naman. Ganun mo ka. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Ama normal yos. Normal. Inhale. Inhale. Exhale. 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 Mayat sika. Mayat. Normal. Normal peranggen. Normal. Medyo naibis ba si Tibarana ng nabumbag tayo ng normal na. Sika na dito kamu. Ay, tiraman. Tiraman. Sar. Kita ba? Ini apa ista? Gagaya mag-utan. Kukupan na ka. Oo na. Palyamot yun eh. Nababansa. Dara mo na akong dara. Ano ba say? Gamat. Huwag ka kinsa. Kinsa mati na. Ikisi dara na. Ade, apa kata na sige. Mayat. Hindi tayo. Ipating ka malaman sa ala. Ano ba say? Aw, nakakata ko lang. Nik! Ano? Error! Error! Error kita banda. Sobrang sa darang bandam. Makawang, kurang. Sunod mo lang ito pinapaktay kami sa bilao kami niyo. Nakam. Normal. 184, normal. So nga si kabandam, maya gaya mo siya normal. Normal di jay. Naman sa pabiklat dang. Talpas na nga ka. Lagi tida. Lagi tida na eh. Pabiklat. Ilaw. Ay mana? Tigatin ah. Ikot na nga nito. Ang solid na oh. Pabiklat mo magaya ka. Asam. Mesal pa ba niya? Marang. Tuloy man ako. Tanda. Stop. Awanan. Paspasan din ako. Anemic. Ay, Ninong. Anemic. Puyat. Anemic. Puyat. Ano, Anemic. 112 over